Yan to, hanggawe. Dara. Lord, we thank you for your love, Lord, as we celebrate. First part sa atong bunyag tomorrow. Kaya fritada na lang na. Iuban siya. Anong naa maguli dire? Ato ni butang tagway patong. Hawan pa na. Adobawon eh. Abi na, mana ako na. Lapuahan pa manggod wi ikaw bitaw no. Pero nagod mo ako kabalo. Abot-bot jud ka. Di ako chef ko. Assistant grabe ako. Wala tay foil love no. Amo ra balahan daw. Wow, saging lami kayo. Pais na ba ay. Lord, salamat sa pagkaon, Ginoo. In Jesus' name we pray. Amen. Amen. Mga onat ta guys. Ulo. Yan to, hanggawe. Dara. For nabulingit kayo ka pa. Okay. Okay na ka Kuya Ken. Hindi ba na ako? Ha? Ayang putla mo ha. Hala, ayang putla! Ihanik mo ko sumba. Aw. Abi na ako sa crispy pata na. Dili di. Kato na itong Nakuyawan na mas lupe. likod mo sa ay front ang crispy pata uy. Karang duha mo crispy pata. Ang duha mo ihumba laman. Di man makuha. Hmm? Mas maayo. Nianas Brandon.
He truly feels. Thank you, miss. Mobile na ni sa house, guys. Because we got our cake. It's Ellen's 54th birthday today and also christening of Aeon. We're attending, guys. Wala nilang motors ah. Sige, panganak ko eh, ginoo ko. Nga ko ito. Pwede ka ng anak. Ma'am, nay bunyag diri day. Namunyag me, mamunyag me. Kita na ni mo akong YouTube channel. Pobre ninyo ay wa mo internet. Pagkakita ko sila na nakalit sa STD. Igamit lagi. Kaya na may halin. Bida kay kag Happy christening. Ano nagtapok mo diha? Unsa yung kitapok-tapok? Lord, we thank you din ang lawa, Lord God, as we celebrate, Lord God, sa christening ni Aeon, Lord God, and the birthday of our sister, Lord God. Salamat sa tanang mga blessings, Lord. Even the food, Lord, na imong gi-provide. Salamat yung tanan, ikaw mag-bless ni ini, maghahatag ni diyang kusog, kabasol sa among lawas, Ginoo. Lord, we thank you ng tanan, Ginoo, among gitugyan, gihatag ni mong tanan, Lord, kung kagikan kini kanimo, Lord. We offer this food, Ginoo, nga ikaw magabalaan ng tanan, Lord God. We thank you, Ginoo, in Jesus' name we pray. Amen. Father, the Son, and the Spirit. Amen. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday, Day. Hoy, wait, wish usa. Mag-wish ako na, Day. Sa nag-wish. Nangadji pa siya. Basta ka nang-wish, pangadji man. Yay! Dasmag na mo, uy. Dasmag na diya. Dasmag puguron. Diri, lo, ipaunahan ng senior citizen, uy. Saan ka? Ada. Di ko. Ha? Di ko, ikaw ra. Ipakita mo sa mga hulagway ba? Nawunga ko noon, Malcolm, matay. Bengo po ha. Oh, diba? Kaon na mo. Ganihara ka man sa Ganihara siyang kakuyapon. Ako gani. Sama. Love you, eat na. Hello. Why are you here? Because you're eating. Kid, alin na kid. Special mention. Hoy,
Asa? Sino? Ah, nanay oh, matay di madali. Wala ninyo tanawa ang kuan. Ang Disney Princess, bakaon na dahil. Akong vlog. Wala yung kulingkod ra. Love, you eat na love. Joy, pa music Joy B kay beng mingawa. Maka dungog tang magtagning-tagning ning ko ato ang mga tsara. Nakunsa ka da kid? Look, klaro kayo. Ay, dapat tinambo ko yan, hilak.